langis lang ang naningog mga kapobre. Ingaw kay dire mga kapobre no, pero mao ni dire among kabuhian mga kapobre, ang bukiran. Mga kalubihan sa ubos, saging pud sa ibabaw. O paghuay bugas mga kapobre, aw baligyag saging nga lakatan, kardaba, tundan para ipalit og bugas. So, inani lang kasimpol ang kinabuhi mga kapobre. Dinhi lang usa ta mga kapobre, maayong gabi sa tanan.